Gikalingaw nga video sa usa ka groom nga wa muuyon sa panaad nga ipasabat sa pari atol silang exchange of vows. Gikalingawan sa mga netizen. Apan unsa kahay tinuod nga istorya luyo sa makalingaw nga video. Kanandungan natong sayran pinaagi sa report ni Mark Regiabella. Unsay bation nimo kung atol mismo sa exchanging of vows ninyo atubangan sa altar, ang imuhang groom di oyon sa ipasabat nga panaad sa pari. Dili iuli, dili ilisan, labi na nga dili dugangan. Oyon ka na. Dili. Kiniyang nahitabo atol sa kasal sa tuburan sa probinsya sa Sugbo nga nag-viral sa social media. Daw gibati o gakulba kining usa ka bride humanwa mononot ang groom sa ipasabat nga panaad sa pari atol sa ilang exchanging of vows. Ang nag-trending nga groom giila nga si Ariel Partes kinsa usa sa mga miyembro sa sikat nga grupo sa vlogger nga tuburan Vines, samtang ang bride mao si Baby Jane Partes. Nakuhaan og video ang kasal nga gisaulog sa San Antonio de Padua Parish sa lungsod sa tuburan niadtong October 29 di naatol kini sa pagtugpa sa bagyong Paeng. Og nunot ni ini, mipatigbabaw ang iyang kabalaka maong depensa ni Ariel sa maong panghitabo. Ang istorya ato kay bitaw kanang excited ko nga nakulbaan nga nagproblema sa bagyo. Kay grabing unos ni apel ni atin masan si bagyong Paeng sa mong kasal. So ang akong kuno to niya, ang kagutom, pagdaig sugod sa pasog, gigutom nako niya. Ang akong kasdunggan murag lugos ka dungog. Alang kang Ariel, nasayop man siya sa pagtubag sa ilang pagbinayloay og panumpa, apan giklaro niyang wa siya nasayop sa iyang gugma ngadto sa iyang asawa nga si Baby Jane. Kay andam niyang pamatud-an ni Baby Jane nga adunay #forever. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. Balitang Bisdak.